Hello mga ka-listeners, good evening. So karon mga ka-listeners, ako silang unahon ning limbo no. Kay daghang sige comment ani no nga sumpay ko na sa limbo. So ang munyeka tingali ugma na lang mga ka-listeners no. Kay para sumpayan nato ning limbo part 70 no. Munyeka man tayo kung unahon pero daghan man ang sige comment ani good kini na lang. Nya magbasa unta ko sa inyong comment kay kuan labong si tawag ani galangas na adi na lang unya na lang siguro ni kay sa mukha no tanang kasi balhin jud mo kini nakaapan lagi kay murag di na makabasa ni ron ug di ni magpuyo no mga listeners ang wapuhon mga listeners magkuan ta mag-upload ta sa munyeka ugma na lang gid kay ang oras karon alas 10:22. So dili gid ko sure nga kuan mahuman ni karon moabtan jud ni kadlawon kay i-mix pa man mag-mix upload dugay kaayo no? Maabtan jud ni kadlawon mga listeners sige matuno akong oras bisag saon akong sayo ana nga ang pinakapait yun na kanang makapiright balik na pag-edit nagpuyo na nagpuyo na oh. Asa na dapit basa ta ni ron og formal ni asa ra man ta dapit ibalik mas agi basa sa lang ta mga listeners no kay murag para largo na ay na lang unya na lang sa ending day 2 minutes atong intro vlog sa maglangan mga listeners kay excited na kayo si Edwin Pancho no ang uban po nga sige comment salamat day kayo nga bisag awahita ari gyapon mo minaw no ang uban ni balik nagpaminaw kay ganahan sila og taas salamat kay mga listeners no ug ta maglangan paminawan niyo ang part 17 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Kaysa ka nagkasosyo ni Mus Negosyo, babay o lalaki? Siyempre, lalaki. Sigurado alagid na lalaki na ha, Eman. Kay kung babay ka na, ako din ang patyon. Oh, Nika. Nika, kalma lang. Unya na ta maglalis kung mo pauli na ko diha sa bay. Tiwason una na mo ang among meeting sa kong kasosyo. Eman, wak ko magkumidya. Tinuod ang akong gibahad ni mo. Oras nga mahibaw-an ako kung kinsa ka ng babay nga imong gikabuangan. Mamatay yun siya. Wa ko'y babae gikabuangan, Nika. Kana ang ibutang sa utok mo. Bantay bitaw. Mga kayo kita kung imo kong binuangan, Eman. Wa ko magbinuang. O gusto na ng pagpangabubhuni mo kay ikaw rin masakitan na, Nika. Basta lagi. Hilom na. Bye. Sabok. Klaro kayo nagbinuang ako sa Eman. Lalaki pa kunuhay ang iyang gikaabot. Pero babae di ay. Shit! Makalagot! Kisa magid ka ni babayan ng iyang gikaabot. Kinahanglang mailahan ko siya. May mga pictures gyapon ni duha ni Eman ining maong kwarto. Kining usa ka picture. Naa kini sa busay. O kining usa. Nami sa sud sa auto. Bisan unsaon.
mas daghan og kamatuoran si Eman nga iya kong asawa kay Kang Joseph. Unsa man kini pagkahitabo? Mura man og maglisod ako sa pagtugkad ni ini. Sukad ka mawa. Karon pa kumutunog og balik ning atong kwarto, Salome. Eman, Sakit kayong una-unaon nga nawa ka na ako. ngano nagtuo man kang gikidnap ko? Tungod kay mauna ang tinuod. Gipalukat ka sa mga kidnapper na kog 10 milyones. Unsa? 10 milyones? Mao ka na ang gipangayong ransom sa mga kidnapper ni mo, Salome. O kay wa man dayon ni nako mahatag nila. Wala ko nila tawag kapag-usap. Nagtuog ko nga. Nailang ka ng gipatay. Tungod kay wa man dayon ka nako malukat, Salome. Sakit kayo para nako ang imo pagkahanaw. Mao nga. Sa dihang nakita ko ikaw sa haya si beautician. Wa ka na mawa sa kuhuna-huna. Napuno ko sa pagduha-duha. Ingon og sa... Ingon og sa unsa, Dorina. Inog sa dili ko pagkatuon ining tanan mo gisulti na ko, Eman. Niya na kining bahay nato nga ebidensya, Salome. Unsa pa may gusto mong mahitabo? Unsa pa magklasiha sa ebidensya ang gusto nimo makuha gikan kanako? Ambot. Pero... Ayaw nagibutang sa kalibog ang tanan, Salome. Ni anak ko nga orihinal ni mo ba na? Busa, balik na ako. Kinala makigsulti ko kan Joseph. Kung gusto ka, ako'y makigsulti niya. Ayaw. Unsa? O nganong di man ka musugot ka makigsulti ko kang Dr. Joseph Bernan? Ako ang tinuod ni mo ba na? Busa angay lang, nga ari ka mo pauli na ako. Eman, Ako ang imong bana, Salome. Busa kinahanglan mo pauli ka diri nako sa way pagduha-duha. Eman, Salome. Ni anak kining tanang ebidensya sa mga tubangan nga nagmatuod nga ako ang tinuod ni mong bana. Busa, ayaw na pagduha-duha pa. Balik din sa bay. Buhion ta pagbalik ang atong gugma. Salome. I love you. I love you, Dorina. Joseph. Ibot ang isi mong una-una o kasing-kasing. Ikaw lang babae nga akong higbaon. Ikaw lang. Mahal ka kasi. Oh. Salome. Gitukpon mo ko nilo. Sorry, pero... Kinalang hatagan ko ni mong higayon. Aron nga ako ma-process ang mga panghitabo karon. Dili sa yun kininahitabo na ako. Duha ka mo nga akong nahimong bana. Oh. May mo bang biyaan ako ni mo din eh? Dili normal kininahitabo na ko karon. Duha ang akong bana. Imposible ka na. Mao na kinalang ko higayon. Aron nga ako matugad kinintanan. Okay. Ganon din. Imo kinimbay, Salome. Oh. Niya ang imong yawi. Yawi? Hatagan ko ni mo yawi? Kinanglan nga makasod gawas ka din sa gusto nimo. Hatagan ta kag higayon nga makahuna-huna og maayo. Salamat. Sige, may atimanon pa ko negosyo. Ani ka din hangtod asa rin mo gusto. Kalapat na sa kumo.
Ngano nahitabo magkining tanan. Nganong duha man ang akong bana. Pero, kinalang ako kining masusi. Usa kanila ni Joseph ug Eman ang namakaka. Ay, Dok! Ay, ano balik? Malagi dayon ka. Kuan, nagdali ko. May pasyente ko nga nagpaabot ako sa opisina. Ay, okay, Dok. Ay, unya. Ay, unsa may naliskubihan ni mo dito sa kabalayan sa umot sa bahay ninyo nga nasunog. Wa ko'y nakuha ang informasyon dito. Wa ko'y gikasulti-sulti dito. Sige, diya ka na. Ay, uy. Ay, naunsa naman tuyang naong. Ay, mura magbalisa kayo. Ay, di ko mo to. Ngaway na itabo nito. Ay, doon na. Pero di lang doon siya musulti kung unsa ni. Nanawag na sab si Joseph. Usa ba kay ako isulti niya? Hello? Dorina, ay magkaroon. Oo, okay ra ko, Joseph. May gisusi lang ko. Bayan sa unsa man ang gisusin mo. May baw ka na. Ayaw na lang kong paabuta sa panihapon, ha ba? Di ka na sa mong paulit, Bisbay? Ayaw kabala ka. Wa ko magbinuang, Joseph. Ay kabala ka. Dili ko hugaw-hugawan ang imong pagkabana. Salamat. Kung magpakuha ka, ako'y mukuha ni mo. Ayaw na. Mupaulit na ko diha. I love you. Sige, Joseph. Salamat. Bye. Ganun hadlok pa kumutupag ni Joseph og I love you. Pero, ganun mas bugat man ang akong gibati para ni Joseph kay kang Iman. May problema gid sa Dorina. Basi nagduda na siya sa iyang... no. Dili ni mahimo. Dili mahimo nga mawa si Dorina nako. Mahal ko siya. Ay, Dok. Ay, di aning imong red wine nga gi-order ko. Sige. Ablihin na kay mag-inom ta. Ay, paya. Ay, sagulso na lagi ni Dok. May nakahasol lang ako. Gusto kinang mo inom ko. Ay, kung unsa man ang nakahaso ni mo, Dok. Ayaw, padaan. Gusto ka na eh. Dili mahimo nga magpada ako. Kinahanglan buhaton ko ang tanan. Hindi mawa na ko nga akong asawa. Ay, nahibaw na bakas problema ni Ma'am Dorina, Dok. Noy, nakasuway ka na ba nga nagmahal ka og makabuhat kag mga butang nga supak sa balaod tungod sa maong pagmahal? Ay, murag laom ko na. Tubag ako na eh. Oo, eh. Ay, daghan man galing nagpatay tungod sa gugma. Ay, ingon ana ng may gugma. Ay, mabuang. Ha? Hello? Bimbo? Miss, nasundan yun sa kong sinahulan si Pusiman. Hain siya karon. Sa kong bahay ng bus niya, sa kong bahay niyo, miss. Unsa? Ang bay nga may sapa sa luyo, sumpay sa sapa diri sa bay? Para, miss, Nika. Kita niyang papay di sa bay nga. Nga giingon ni Eman nga gusto niyang paliton. Pero, miss, dilikahan na ang mga babae. Maong tahiya sa bahay nga iyang giyatuan, ma'am. Ha? Masin ba yaong nagsambot na sa presyo? Dahil nagkasuko, ma'am. Dili ko masuko kung makakita na ko sa dagway anang babae nga kauban niya diha. Ako rin pagkuha ng picture sa akong kisinong ko, ma'am. O sige, kanang makarog yun ang naong sa babae, ha? Yes, miss Nika.
Boss, ngano niya man ta sa inanan, boss? Gusto kong makaunahon na og tarong, Leopoldo. Sa unsa man, boss Eman? Gipatuon ako si Salome nga gikidnap siya maong nawa siya sa kong kinabuhi. Unsa? Oh, dili gid mahimo nga mahibaw si Salome o Dorina, boss. Nga imo siyang gipapatay nako. Hilong gago! Oh, Usama ka! Papusil ka! boss. Sorry, boss. Sorry jud kayo. Naligas lang akong dila. Kumpiyansa ra gud ko nga kitarang duha ng sulti. Ayaw pagkumpiyansa ng baba ni mo. Usama ka! O, boss. Dili na mo usab. Unya, boss. Unsa may plano nimo anang Salome? Nga, klaro naman kay na, boss. Nga naglibog na siya karon siyang kinabuhi. Duha ko naman ko nilasawa. Pasagdan talaga na siya, Poldo. Gusto ko nga ipahiluna na ang tanan. Kung mahimo, ilubong na nato sa kalimot ang nangaki. Oh, buod. Pwede pa man nga balikon ang kagahapon, boss? Total, na-amnesia na bito na sa Salome. Dili na makainumdum sa kagahapon. Kana, mauna ang ibutang sa imong huna-huna. Mas importante karon nga mahibaw ta kung para asa gyud ang yawi nga gihimo niyang bitay sa iyang bracelet. Aw, kana gid, boss. Maunay labing importante. Ang tanan nga ni ining baya. Pulos gyud mo konektar sa akong kinabuhi. Sigurado na ko karon na. Si Emmanuel Castor ang tinuod na kong bana. Pero nganong wa man ko malipay nga naghuna-una ni ini. Pamanggid mo pa uli si Dorina. Nailoloy. Ay maanad ra ka na madugay, Dok. Dili mahimo nga maguba ang among kaminyon. Kinanglang mahibaw ko kung unsa iyang gipangbuhat. Ay, pero, hindi man yun na mutugan kung imong pangutan-on, Dok. Putaan na ibata. Gusto ka? Oh, daog na kung daan. Di siya mutugan kung unsa iyang mga lakaw. Busa, may isangon ko nimo, Noyloloy. Ay, unsa man na, Dok. Kung mauli diri si Dorina's bahay, sa sunod niyang lakaw, imo siyang sundan. Ay, unsa? Ay, mag-espiya ko, Dok. Tabangi ko nga may bawaan ko ang iyang mga lakaw, Noyloloy. O kung kinsa ang iyang mga kaabot sa iyang mga lakaw. Hello, Bimbo. Hay, naghulagway sa babay nga kauban ni Emmanuel. Oo, mistika. Ako rin isyente mo. Sorry ka, nalibot ko. Dali Kung kisa man ang babayhana, kinahanglang mahibaw ko kung unsa sila kasuod ni Emmanuel. Oo, suon gilmis. Unsa? Oo, kuwan. Maom na ang ulang way sa kong sugo. Baraog suon kayong babae o simposiman. Oh. Nara, miss. Nasenda na ko ang mga pictures. Dili. Send ni mistika. Di mo ako send? Oh! Dili ni ba, Si Doreen ang imong gisend nako. Maulabis rin. Unsa? Wala ko masultin hari mo. Pero, parang kaumban ni musiman. Unsa? Wa ka magbinuang, Bimbo? Wa ka masayo? Wa mamay. Talawan ko ng ilang background. Pit sa resulta, ma'am. Kaya talawas pag kanaog na sa kwan, sa kinan. To sa kumpay. Nagiyapo sa basiman. Kapit ni Eman si Dorina? Di sabi ko magkaigan na
pero namakak si Eman ako. Misulti siya nako nga lalaki ang iyang kamiting og dili babay. Usa. Boss, unsao man na nimo karon? Maayo ra basab na nga mangamot si Dorina? Ipaagi siya sa hinay nga sultit po do. Mabalik ko sa una na kong pagpakiluoy niya nga iya kong sugton. Aw, mas maayo, boss. Hinay-hinay lang. Kinaaraban niya ang halin sa bata nga gisibat ni Layla. Ano gun sa kitong kwartaha, boss, oy? Naibaw ko. Kinanglang makuha na ko kini. Pero, sa pagkakaroon, ako na siyang pabalikon sa among kinabuhi sa unang panahon. Di lang ka musulti niya tinuod, boss. Bahin sa iyong trabaho. Dili do poldo. Itago na to kini kutob sa mahimo. Sige. Mubalik na ko sa bahay. Sa bahay ni Nika? O bahay ni Salome? Maghuna-huna pa ko. Saning ako nadiskubrihan? May relasyon si Eman og Dorina? Leche, kunwa pa sila relasyon. Dili unta ni ilimod ni Eman ako ang ilang pinag-uban karon. Kinahanglan ako ning masusi. Usa maning sud ining mga hunas. Mga papel raman ni. Ni ay birthday card. May dedication kini sa luyo. O Salome ang pirma. Ako ang nagsuot ini. Ako gyud ang tanang mga butang dinhi. Ako gyud. Day ka lang card nga para nako. Happy birthday, my love, Eman. Kikan kang Eman kini. 2012 ang date. Kining maong card. Dili na kini ma-fake. Daan na kayo kini. Ug para kini nako. Sa Salome pa ko. Kun mao. Gikidnap gid ko. Ug posible nga si Joseph ang nakaluwas dako kay Dr. siya. Kun mao ka na, si Joseph ang namakaka. Ay, Doc. Ay, natatog man si Doc. Tog na ka, Doc. Loy. Ay, Doc. Loy. Ay, ongo. Ay. Naubaya ni mo, Loy. Naunsa naman ang atong agaw, Loy. Kaluoy na ba nagnahong intaw, Loy? Ay, Leg. Ay, nag-uoy luning maayos kalihutan ni Dorena, Ling. Unsa? Ay, tani ba? Ay, ato-ato lang niya. Ay, pero, ay gusto siya na masundan ko ang mga kalihutan ni Ma'am Dorena karon.
Ay gusto siya. Ay nga mahibaw kung kinsa ang mga kaabot ini. Ako ning mission dingling. Oh, kung imo ng misyon, Loy, ay nagpanghambog diha. Kaya tingali, nailay makabati ba? Nya, musumbong ni Ma'am Dorina. Ay ikaw lingling. Ay asa man ka mo dapat. Kang Doc Joseph o kang Ma'am Dorina. Ikaw, Loy ba? Kung kinsay nagsweldo nato, adto yun mo dapig. Ay, Ikaw, no? Esto ka. Esto ka. Ay busa. Ay ato ning alalayan si Doc Joseph. Ay kinahanglang mahibaw ta. Ay kung unsa yun ang mga lakaw ni Ma'am Dorina. Bisan usaw na ko gunahuna. Si Eman ang nagsulti sa tinuod. Pero, usaw man ako pagpugo si Joseph. Aron sultihan ko niya sa tinuod. Kung nga nung nahimo kong Dorina. Si Joseph lang ang makasulti inin ako. Kinala masultihan ko niya sa tinuod. Kipati ko nga, dinhinagin ko inibaya. Ang tanang butang din muraog ako nang nakita. Gikan sa mga higdaanan, sa mga aparador, ug sa mga sofa sa sala. Si Joseph, siya na lang ang angay kong pugon sa pagpatugan sa tinuod. Tinuod yun di ay, nga ikaw ang niya dinhi. Nakaila pa ko nimo? Ha? Murag dili man ta kaila, miss. Karon pa ko makakitaan ang naon nimo. Mao ba? Well, ako, nakakita na ko nimo. O dili ka angayan ining dapita. Kinsa man ka mo dili nako sa pag-anhi dinhi? Ha? So, wala gid ka mahinumdum sa akong naong? Sorry, pero... Oh, familiar ta ka, pero nagdali ko. Excuse me. Oh. Wa na siya makailan ako. Kun mao, di na gyud ko mailhan nga ako sinika. Effective ang akong gibuhat nga pagpausab sa naong. O kun mao, dali ko rin ang hipuson kini si Dorina kung ako mang matudan nga kabit siya ni Eman. Nga nung dili. Malas lang siya kung ako ang iyang kontraon. Kinsa pa katong babayhana nga nangalit man ang pangisog sa akong atubangan. Familiar na ko siya, pero... di ko kinumdum kung diin ako siya masugati. Bahala na siya, eh. May laing ko problema ang giatubang. Ay, salamat kay nga may abot na ka, Ma'am Dorina. Kaya nga naman ni Luloy. May nahitabo ba din nga dili maayo? Wa man noon. Ay, pero... Pero unsa? Ay, kuan ba? Ay, si Doc Joseph ay grabing hupog. Unsa? Hain man si Joseph. Ay, ito siyang kwarto sa dakong kwarto. Sige, diya ka na. Ako ato si Joseph. Ay, diin magkahati sa tikan. Ay, mora maglain sa siya o gibate. Uy, Luloy. Loy, Ay, unsa naman to? Ay, Misulti to siya kung diin siya gikan. ay, wa yun din, ay. Ay, pero mura gikan sa siyang problema. Ay, kay dili man sa smiling. Ha? Ay, hanyo. Ay, maulag, di ba? Ay, pero, ay, di masadayon tang muhokom. Ay, onya na,
kung ako siyang masundan. Unsay masundan, Loy? Ayaw siya pa, ha? Ikaw pa, no? Pero, ay gisabot na kung doktor daan pa. Ay nakumulakaw si Dorina. Ako siyang sundan. Ay di ba niingon naman ko ni mo, ane? Ay, ugan eh. Ikaw ka rin tanon. Ay, bitaw, magmotor lang ko. Ay, unya, ay magbantay ko nga dili ko niya mabantayan nga magsunod niya. Saba, da, Loy, oy. Nganong di man kuno ka mabantayan nga dangas man kay kag-agtang, Loy. Ay, ikaw umuwa ka. Ay, bitaw mag-helmet ko, mag-helmet. Araw Unya. dili ko niya mailihan. Oo, Loy, unya, mag-jacket ka, no? Kanang, wa pa makit ni Ma'am Dorina nga jacket ba? Oh, ay, in-ini lang. In-ini ba? O, Ay, lagi. tabangi ko sa akong costume, ugma. Unsa? Ay, kung mulakaw na si Dorina, ugma pa. Ako na guna siyang sundan. Joseph? Joseph? Oh, Joseph? Dorina. Salamat mo pauli na ka. Binakog, imo na ko biyaan. Oo. Ayaw paglangas. Mahog ka sa kama. Dali. Dorina, please, luwi ka. Ay, kog biyai. Please. Ha? Joseph? Ngano nagkasulti ka man, ana, ha? Doon na ba na iko'y rason aron biyaan ka? Ha? Joseph? Nahadlok lang kong nabiyaan ko niyo. Ay, di buhata, Dorina. Paluwi ka. Joseph, hatagi lagi kong rason nga posibleng biyaan ti ka. Unsa? Mahal di ka, Dorina. Mahal tasap ka, Joseph. Nagkatuhog na siya. Ihurot ko yun sa imong lawas at anang bala nining akong pistola, Dorina. Kung maklaro na ko nga ikaw ang gikabuangan ni Eman. Mamatay ang moilog ni Eman, gikan na ko. Mistika, uy, nagluwar ka man ko doon ng armas. Wani na ko duha ibimbo. Ako ning giandam. Mistika, kalma lang ha. Ay, napadasi mo kasuko. Oh, depende lang unya ni sa dagan sa kong utok, bimbo. Pero, Mistika, isaad ni taon ako. Bisang pagkinausap panahon. Ayaw yung taon kung isumbong ni Musiman nga ako ilang tabang ni mo, ha? Ayaw ka balakang. Way laing mahipaw sa kong gisuko nimo. Yeah, okay na ka, miss. Kuan, nangayo na sayang bayad ang akong pasunod ni Musiman. Nerang kwarta na sobrang. Ihatag na niya. Okay, miss. Salamat. Pahimuslan ko lang una ning pag-una kong kintsura. Nga sila si Emma nung ang ubang sakop rang nahipaw. Kining hitsura, ha? Kining hitsura ang mo patay ni mo, Dorina. Naon sama ko. Naluoy man kayo ko ni Joseph. Nahadlok yun siya nga ako siyang biyaan. Ma'am Dorina. Kuan ma'am kining. Wa na kay isugo na ko, ma'am, kay matug na unta ko. Wa na, nang liling. Kung gusto ka og ikasulti-sulti din sa sala, ma'am, okay ra gid paya ko. Naala ko sa kalibog karon ng liling. Unsa? Nganong naglibog ka man, ma'am? Aw, ma'am, ako ma'am Dorina, no. Ako no makatago, gid kay ko og sekreto, ma'am, ay. Mahimo sab nga, ari na nimo ipabuhagay na kung imong kalibog, ma'am. Bugat kayong akong problema ng liling.
Wa man tingali gaan nga problema, ma'am. Basta mo atake na gani na nimo, kuyaw gyud, maglabad gyud ang imong o. Pero kung imo ka nang isulti sa uban, mugaan-gaan ang bation nimo. Ambot. Naglibog sab ko nang kun angay pa din akong isulti nimo. Ma'am, isulti na lang gud na. Aron mo gaan-gaan ang imong dughan. Nagduda ko nga Gaon sa ma'am. nga doon ay kikilimod na ako si Joseph. Ha? May akong gusto nga musulti lang unta na ako si Joseph. Kung unsa pa may iyang gitago na ako. Wala. Nga naman di ay, ma'am. Usam di sa mong pagtuo ang kilimod ni Doc Joseph ni mo, ma'am, ha? Ang bahin sa among kaminyoon. Unsa? Mao ka na nagliling. Nagduda ko nga doon ay problema ang among kaminyoon ni Joseph. Oh, hindi. Tangutan-o di mo siya, ma'am. Nahadlok ko mahibaw sa tinuod ng lili. Unsa? Nahadlok ko nang... Uy, kung mauna nga nahadlok ka, ay nalang nagsusiha, ma'am. Puyin na lang ang kamalinahon sa inyong pagpuyok karon. Ha? Ma'am Dorina, naluoy baya kay ko ni Doc, ma'am ay. Mura taon siya matarantar kung mulakaw ka. Nagsige naman ganito panawag ang ospital, ma'am, ngangita niya. Pero, di man niya ipatubag. Unsa? Luuya lagis imong bana, ma'am Dorina. Matarantar yun na siya, ma'am, kung ikaw ng problema. Ha? Oy, milagro nga nag-inom ka nga ikaw rani ka. Imported pa nga bino. Isog man kayo na. Ganahan ako mo inom, Eman. Unsa may problema? Suma. Unsa day problema? Na, yamat na noon. Ako naman oy imo pangutan noon kung unsay problema. Ikaw ang dunay problema kay ikaw may nag-inom. Ikaw ang akong problema, Eman. Oh. Ha? Ug nganong na problema ka man kuno nako? Unsa man? Gusto na ko nimong ilisan, ha? Uy. Murag di naman maayo ang tono sa mo sinultihan ni ka. Muhangyo ko nimo, Eman. Ayaw lang yun ko binuangi. Parti o pababay. Naa ka nasaba na pangabubuho ni Monica, ha? Napasakita na baya tagkatungod anak, ha? Kung may mahitabo na ko, may mahitabo usab sa imong gikabuangang babae, Eman. Monica. Nakailan ako kung si kinsa siya. Oh. Usa? Siya si Dorina, dili ba? Ang asawa sa doktor. Dili ba? Oh. Diin kagikan na namang kasayuran ni ka. Eman, kung marunong ka, marunong sabming mga papay. Ug mao ka na akong nasarap nga balita. O kung ako mong masakpan si Dorina nga mag-abot, mamatay siya. Pagod yung pagpakabuang. Kung gusto ka pang magpakabuhi ing malinaon ining kalibutan na kinahanglan nga imong tarungon ang dagan sa imong utok. Wa pa ko mabuang! Diin nagikagikan na ng maong kasayuran. Sulti na lang. Pati ako kung gusto ka! Wapa! Di ba giingnan ta naman ka? Nga di ka manghilabot sa akong mga lakaw. Dili ko manghilabot sa imong mga lakaw kung trabaho lang na! Pero babay ang hinungdan! Nga nung nabisi ka karon!
Mangita gid kag sakit si Bulaw. Ah, Sige! Sige! Pasakit ko! Kay mga matay yun ta! Nika. Musukol ka na gyud ay nako. Oh! Tungod kay dili ko musugot nga imo kong ilisan og minyo, sab! Mao ba? Ayo! Ang bining pistola! Shit! Gusto kang maunay ining imong armas? Nahibaw ka gyud nga sa tanang di ko gusto ka ng gahig o Nika. Saman. Gusto kang mamatay? Oh, sige! Patya ko! Patya ko! Hagiton gyud ko. Ayaw yun mo. Sa! Hindi gini mo tirahan. Dali ako. Mas maayo gini eh. Nga ikaw ang unang mahibaw sa tinuod. Dali, dali, dali. Naman! Unsahon ko ni mo! Patyon ko ni mo! Oo! Mamatay ka yun. Mamatay ka karon kung di ka mo hilom. Murag, mapasagdan yun ni Dr. Joseph ang niya pagka-doktor, ma'am, kung mawa ka niya, ma'am. Unsa? Mura magog ikaw re kalipayan ang dok, ma'am. Mao nga, ayaw laging tao na siya binuangi, ma'am. Ay na siya ilisig laing laki. Nangliling. Kay ako, ma'am, naluoy yun kay kong Dok Joseph. Ay, hasa ako, ma'am. Ah. Ay, naluoy sad ko, ma'am. Awa na ni siya. Ay, sapa daling. Nagpaminaw ra di. Ay, natural. Ay, tinuod yun na iyang gugmani mo, ma'am, ka na si Dr. Joseph. Wa, yun ay sagol nga lain. Pero, Unsay pero, ma'am. Ay, doon na nakailain di mahal, ma'am. Hala. Uy, dingding. Uy, ma'am, wa na yun. Wa na yun na ipaglaom sa kinabuhay si Dr. Joseph. Kung ibo na siyang biyaan, agoy. dili na ko siya biyaan kung musulti siya nako sa tinuod. Bahin sa unsa man yun, Ma'am Dorina. Ang tinuod bahin sa among kaminyoon. Asa man gid ko nimo dad, ha? Asa man isalvage ko nimo, ha? Gusto ka magkamay pa sa tinuod. Kisultihan tagid ka sa tinuod. Niya na ta sa kamatuoran, Nika. Kanaog gani. Kanaog. Dali, dali. Aray! Aray, ay lang kong balutan, man! Ah! Nakakita ka ng baya. Naadiha ang kamatuoran. Pagdali. Gusto ka mahibaw na yun sa tinuod. Sa akong tinaguan. Gay! Ay lang kong balutan! Gisakitan ako! Gusto ko mahibaw ka na yun sa tinuod. Dali. Manood ta ng baya. Ma'am Dorina, gano'n man ay inyong kaminyoon, ma'am? Ay, fake bang iyong kasal? Nagluib ba siya ni mo, ma'am? Ay, ikaw ba naglueb ni Doc Joseph Ma'am Dorina? Bahin Hala, kini sa among kasal. Ay, O, si Joseph lang ang makatubag ini ng liling. Niluloy. ay, sulti na lang, ma'am. Ay, di man yun na mo sulti na mo sinuod ka ng doktor ko. Dilisab ko makahimo sa pagsulti ninyo ng liling. Niluloy. Pasagda na lang nato ang higayon nga maoy mubutsyag sa kamatuoran. Tanawan ng baya. Nahibaw ka ba? Kung unsa ni baya. Nika, manang ba yung gusto ni mo paliton? sayop ka.
Wa ko huna-huna nga ako ni paliton kay ako di bay. Nakakita ka ng dakong hulagway sa bumbong? Dili na tinuod. Ikaw ka na Og si Salome. o si Salome. Eman, ayaw ko kilara. Si Dorina kanang naasad akong hulagway nga nakauban ni mo sa kakasal. Eman nga naman ni. Nganong doon naman mo hulagway sa kasal si Dorina. Tungod kay siya si Salome nga nahimong Dorina. Uban sa doktor. Ug kana ang dakong pangutana. Kung nganong nahimo siyang Dorina. Sa man ipagkahita po ah. Akong asawa si Salome nga na-amnesia. Tinuod ba kinang imong gipanulti? Naarani mo kung di ka mutuo sa kong gisulti karon. Pero mao ka na ang tinuod. Gikidnap si Salome ug nawa siya sa akong kinabuhi. Unsa? Hangtod ako. Nakurat na lang sa pagkakita niya. Nga asawa na siya og doktor. Busa, di ka angay nga magsilos niya. Tungod kay ako siyang asawa. Apan di nini mo mahimong ipanabi kang bisan kinsa. Kundi pa dako makuha ang tinaguan ni Salome. Unsay tinaguan? Kana ang gusto kong mahibawan. May tinaguan siya. Mao nga nagpaduol ko balik niya. Nahibaw na ba siya nga ikaw ang iyang bana? Oh, nahibaw na. Pero, di sab siya makato. Busa, ikaw, ayaw na lang nigdak. Sakay na lang sa kong mga plano. Unsa ba kay imong plano ha, Eman? Makigsuod pagbalik ni Salome. Aron ako mahibawan kung unsay ablihan sa yawi nga naa sa iyang bracelet. Unsa? Siya lang ang nahibaw kung para asa ang maong yawi. O pa nagkasiguro ko nga nalimot na sab siya ni ini. Og usa may imong buhaton ha? Bunalan mo siya pag-usap siyang aron maulian ang iyang pagka-amnesia. Dili ka na mo akong plano. Ako'y gusto nga mahibalik pa ang iyang panghuna-huna sa pagkasalumi. Tungod kay di ko na siya mahimong dawaton pang asawa. Gusto lang ko maghihigala niya. Aron makuha ko ang akong gitinguha. Pero nahipawgit ka. Nga aron mahinumdum siya sa gamitanan niya sa yawi. Nga naa siyang bracelet. Kinahanglang mahinumdum siya sa iyang pagkasalume. May laing paagi nga mahuna-huna niya ang nangagi. Unsaon man? Kinahanglang mo balik siya dinhi sa Mumbai sa unang panahon. Kay basin ko, ni ara dinhi sa mukaraang bay ang ablihan niya sa yawi. Busa ikaw, tak-umag yun ang baba nimo. Ayaw na pag-apil sa kong drama uban kang Salome o Dorina. Tinuod ka? Mora na kiapas ni mo kang Dorina? Ang yawi ra siyang bracelet? O lagi. Mauray yun na. Busa ayaw nagpangigi kung muanhi ko dinhi sa mong bahay nga naa siya. O gayaw gyud sultihi ang yambana nga doktor sa imong nasayran karon. Kay masuko na gyud ko nimo ni anang ikayuna. Pero nga nung amang ko ni masultihi ini sa una. Naniguro lang kong daan. Kadi ko masayop sa kong mga pagduda. Ayaw na pagbangon. Nahibaw ko nga may hangover ka pa. Nay, kape. Init pa niya. Dorina. Salamat nga may pauli ka. Bana di ka. Natura lang nga anhidyo ko mo pauli ni mo, Joseph.
Pero, mananghid ko nimo karon. Asa naman sa ka? Pangitaon ako ang atong anak, Joseph. Oh, Dorina. May taong magkatabang nako sa pagpangita ni Elizabeth, Joseph. Kinsa? Kinsa naman sa nagtawhan na ang gustong mutabang nimo? Makaila ka raon niya, Joseph. Pero sa pagkakaroon, dili pa mahimong makaila siya nimo. Unsa? Joseph, kinahanglang may koneksyon ko sa mga kidnapper. Aron mahibaw-an ako kung hain na ang atong anak. Oh, Dorina. Ay, kapala ka. Magkabao ko mo amping sa kong kagalingon. Ug nahibaw ka cute nga, makapanalipod ko sa kong kagalingon batok sa mga daotang tao. Dili pagyapon kalikayan nga mabalaka ko nimo. Sa ako nang gikaingon. Ikaw ang angayan nga mag-amping. Kaya ta magkasiguro kung doon na may mga tao nga nagtingwa sa imong kadautan nga niad din sa syudad. Unsa? Dili na to matagaan ang dagan sa mga utok sa mga taong dautan, Joseph. Pero Dorina, di kalikayan nga mabalaka ko nimo. Mas importante na ko karon nga makita na o mahibaw-an na nako kung naunsa na gyud ang atong anak. Boss, ngano napakuha man kanakog sayo sa bahay? Gusto ko nga ato na mupundo sa laing bahay, do Puldo. Ha? Nasultihan na nako sinika bahin kang Salome. Unsa? Naibaw na siya nga doon na kay asawa? O nga na-amnesia lang si Dorina. Mo nga nahimo siyang Salome. Do Puldo, Boss, kung ikaw pa sa kog dapit, unsay buhaton ko aron mapugol so balik nako si Salome. aw, sayo na boss. Unsa man? Hulgaa. Unsa? Unsay hulgaon? Hulgaa si Salome, boss, o Dorina. Nga may daotang may tabo ni Dr. Joseph. Kung dili siya mubalik nimo. Unsa? Joseph? Mulakaw na ko. Aron di ko mabalakan nimo. Dada si Noy Luloy. Ha? Please, Dorina. Di ko mahimutang nga magunaw na nga ikaw lang mulakaw. Maski kinahanglan mo si Noy Loloy, Joseph. Hay ka bala ka. Tubagon ko na ang imo mga tawag. Aron dili ka na mabalaka pa nako. Sige, bye. Oh, Amping, Joseph. Dok. Mo trabaho ka karon. Mo adto ka sa ospital ron. Unang, yun na. Hain man si Noy Luloy. Ay, tuwa na. Nagatang ni Ma'am Dorina nga mulakaw. Tuwa sa gawas, Dok. Lakaw, ikaw ni sira sa gate. Yes, Dok. Kinanglan masundan ni Noy Luloy si Dorina. Kung asagid siya pa ingon. Hello? Oh, milagro. Nanawag na sab ka. Kumusta na sa lube? Awan sa man, mobalik ka nagtrabaho? Dili pa. Unya, ngano na nawag ka man ako? Kuan. Kinahanglan kita ta. May importante kong isulti nimo. Ayaw ka bala ka sa oras nga imong igahin ako. Makakwarta ka gikan ako. Ka na hinoon. Sige. Asa ba kita magkita? Sa akong bahay. Ngayon ni amang ka magpahatod na ko sa daan ninyong bahay ni Salome, boss. May susihon ta din hedo Puldo. O kitang duha ang manaog. Aw, mau ba? Dali na. Lihog na diha. Doon natin pagitaon diha sa karaan namong bahay ni Salome. Narabaka sa bahay ang babae.
Ato gihapon ko sa luyo mo, Aki. Hello? Niloloy. Nasundan ni mo si Dorina? Ay, Rodok. Ay, nasundan yun ako siya. Asa man siya karon? Ay, may parting siya sa tubangan sa bahay. Ay, medyo gamay nga bahay tunga sa mga dakong bahay. Unsa? Unsa may iyang giana? Ay, masud man siya sa kilid nga gianan mo. Ay, paingon sa luyo sa gamay nga bahay. Pangutan akong kang kinsang bahay ka ng gisod ni Dorina. Ay, mingaw man ang dapita, Dok. Ay, sarado man ang mga siligang kabalayan. Pakisaw sila. Aw, asam nang dapita. Boss, unsang gatong baton din sa iyong daang bay? Atong tanaw ng tanang butang din, Poldo. Unsa? Nagduda ko. Ngania ining among bay ang ablihanan sa yawi nga tuwa sa bracelet ni Salome do Pulmo. Unsa? Lihok na. Arita sa among kwarto magsugod. Dali! Huwag hapon na usap din sa sud sa akong bahay. Sugad sa katapusan akong pagsud din. Hangtod karon. Dili pa ko magatuo nga. Ako sa kinimbaya. Nagpasabot lang ni nga. Nga kwartahan yun ko sa akong pagkakidnapper. Naibaw pa kasi man sa akong tinuod ng pagkatao. Nga usa ko kakidnapper. Pero wa man siya maghisgot inimbaya. Lain mang bay ang iyang kidad-an ako. Unsa mo diya itong gipangita, boss? Box. Uhunos nga sirado. O bisan unsa nga gamitan og yawi una maabli. Tuod no. Box yung tingali ni boss. Box nga gibutangan ni Salome sa iya mga importanteng butang. Alahas ba ron nga mga mahalon kayo, di ba? Posible. Busa ayaw na paghunong diha. Tanaw na to hangtod ang mga bongbong basin kung doon na siya gibutang dinhi nga safety box. Husto juga, boss. Kay busy ba ka sa imong trabaho? Unya, si Salome sab. Busy sab sa iyang trabaho. Sige na, pangukay na diha. O, boss. Akong ipangdot ang mga bongbong, boss. Basin kon, nagpahimo si Salome og sikretong taguanan samtang wa ka. Kung doon naman siya gitago, gikan ako. Kinahanglang ato kining makuha, do Puldo. O, boss, sige. Ari ko sa bongbong. Unsa pa man kay ako mga gipangbuhat din sa bahay sa unang panahon. Doon na gyud tingali ko yung sikreto inimbaya. Nga wa na ko isulti ni Eman. Kay wa man siya makahisgot inimbaya na ako. Husto, samtang magpaabot ko sa babae, tiwaso na ko ukay ang mga butang ni ining akong kwarto. Hello? Inuuto mag-text, Miss Nika. Oh, kinalang sundan sa imong kaila pagbalik sila si Eman. Nahibaw naman ka na si Dorina ang iyang kaupanis. Gusto lang kong mahibaw sa mga pamaaging ni Eman. Unsaon nga makuha niyang iyang gusto kang Dorena. May problema, Miss Nika. Ako utako rin ako kaila. Nagpaabot siya sa kutubag. Ingna siya, dili gid siya magpasakop ni Eman. Kay mapatay gid siya ni ini.
tinaguan din sa kwarto. Oh, may masod sa kusina. Salome? Diara ko sa kong kwarto. Oh, niyan ako. Unsa ba ka nang imong tuyo na ako? Unsa man gyud ang imong pangan? Unsa? Nalimot ka sa kungan? Ayaw pag-iul ako. Ayaw gyud. Ayaw na kong tiunin sa imong pisula. Gusto na ko mahibaw sa imong pangan. Tungod kay unsa, Salome? Tungod kay may amnesia ko. Unsa? May amnesia ka? Maka-amnesia din ang imong tumor sa utok? Nadisgrasya ko. Mao nga na amnesia ko. Ug wa na ko nahinumduman sa nangagi. Ha? Pagsure, oy. Nagsulti ko nimo sa tinuod. Ay, maudi ay nga dili yung ka mo sampit sa akong pangan nga Olivia. Olivia, di ay ang imong pangan. Hangtod sa akungan, nalimot ka? Hangtod ang atong panagkaila. Akong nalimtan, Olivia. Oy, pagtarong ha, kay, mamusil ra ba ko kung maapiki ko? Ipaubos lang ng palihog ang imong armas. Nagsulti ko sa tinuod nimo. Pagsure, oy. Basig binuang lang ng imo, ha? Wa ko magbinuang. Aray! Ayaw! Nabot! Kung manion kag armas, ayaw pa duol sa imong kitiunan na. Wa ka pa mahibaw ni ana. Aray! Oy! Kitang tangan magod di mo bala ng akong pusil! Naniguro lang. Huwag na rin imong armas. Karon, Olivia, unsa man? Mutuo ka na ba na ako? Na amnesia ko? Kuan ka ng... Nganong gipatawag bang ko ni... Nakabasa kong bana. Oo! Kaila kaayo! Si Emmanuel Castor ang imong bana. Usa? Pero, dili ko suhito sa iyang mga kalihukan, ha? Kita raman ang suod. Suod ta? Oo, oy! Suod tang managhigala. Kay dungan tang nang layas sa bahay sa gupanan. Tinuod ka? Lagi! Wala ko'y mga ginikanan. Wa na lagi. Nagkabuwag-buwag ta sa dihang nang layas ta. Ug unya, nagkita ta. Minyo na ka. Ug ako sab minyo na ko. Pero, wa kami anak sa akong bana. Ug kamo sab, wa sab mo'y anak ug sa imuhang bana. Tinuod ba kini imong gisulti? Ay da, nga nung mamakak man ko nimo. Hello? Noy Loloy? Ay, Dok, ay may babae nga miso sa skinita nga gisundan ni Ma'am Dorina. Pero wa na nilang gawat sa ilang duwa. Basin, lutsan na paingon sa pikas karsada ang ilang gisudlan. Ay, di man, Dok. Ako manggilili. Ay, wa may lutsanan paingon sa pikas kina. Ang iskinita nga ilang gisudlan ay mao ang luyong bahin sa pay. Kang kinsa maka ng bay. Ay, musuway kong pangutana, dili, Dok. Kung mao ka na, nahibaw ka kung hain magpuyo ka ng Miss Grace? Ay, wa ko mahibaw, oy. Ikaw may iyang kontak. Nya, dayon ako. Kamu ang kanunay nga magsabot. Ako, mangita ra kong bata nga makuha. Mao pa? Maura na'y akong masulti nimo. Mga sakop na tag-sindikato sa dihang nagkita tagbalik. Ug mga minyo na ta. Ang akong bana, patay na, kay miuban og panulis.
Ngano nakahuna-huna man ka nga pangitaon ang bata nga si Elizabeth? Ayaw na pangutana. Importante na ako ang maong bata. Oh, maudi ay nga nawa ka. Kay gisibatan ko nimo. Nahibaw ka na nga wa ta kasibati. Nadisgrasya ko. Wag yu kay mahinumduman sa imong pagkadisgrasya. Huwa. Ayaw na pangutana. Sige na. Tabangin ako kung unsaon ako sa pagpangita ang bata. Kalma lang. Kalma lang, good. Maghuna-huna pa ko. Ayaw dugaya. Gusto na ko mahibaw. Kung unsa kadako ang akong sa maong bata. Nayabag ka. Karon pa kamo angkon nga makasasaha ka. Oh. Unsa? Sa una, isog kayo ka. Wa kay gikahadlukan. Ha? Naibaw ka ba nga sharpshooter ka? Oh. May ideya ko, pero dili ko sigurado sa akong kaybaw. Pero, dili ka rang akong tuyo nimo. Ang batang si Elizabeth. Kinahalan nga ato kining mahibawan kung giunsa gyud nako siya. Oh, sige. Maghuna-huna ako. Magsugod ko sa akong pagkuha sa bata. Sa carnival. Wa, manggibos. Dili ta mo surrender. Kinahanglang ato gimaukay ang tanang mga sikreto ni Salome. Boss, nga nawa man sa kamay bahin si Yawi, boss, nga ba naman kaniya? Nahibaw ka na gyud sa rason. Milikoy ang utok ni Salome. Oh, ha? Kalit lang siyang nausap. Bitaw, boss, no? Naadyo gahin nagkapalikoy sa utok ni Salome, boss, no? Nga, misukol mo siya nimo? Ayaw na kong pahinamdum may paana. Sige. Ang sunod kwarto na sa mga bisita ang atong tanahan. Okay, boss. Dok, maniud to ka na? Unya na nang. Pabuto na ko si Dorina. Ala, nyag madugay pa uro itong pauli, Dok. Magutman ka? Ay, ito, Dok. Unsa na may balita ni Luloy? Nasundan niya si Dorina nga milipot sa usa ka bahay. Ug wa na gimugawas hangtod karon. Unsa? Uy, hala, nag-unsa man siya dito sa sud in town? Ambot. Pero may laing babae nga nakita si Noy Luloy nga misud sa gisudlan ni Dorina. Ugwa ka sa ni mo gawas. Hala. Mauna ka ni ang iyang kailang nga gipangayuan niyang tabang. Tabang? Tabang sa unsa man, Dok? Nangayo siyang tabang sa laing tao aron makit-an ang among anak nga gikidnap pila na katuig kami labay. Unsa? Sa dihang ako nang nasuod sa bag ang bata, mipalayo na dayon ko sa karnival, uban sa akong bana, nga maoy nagda sa motor. Unya, ako kang gitawgan. Okay, sige, padayon. Unya, mitubag ka nga mag-abot ta dinhi. Mao gid ning baya ang atong abutanan. Misulti na ko nimo ana, di ba? Unya, mauna to. Miabot ka dinhi, dana ang bata. O say kung gibuhat dinhi, sa diyang miabot ka. Naglingkod ka dinhi sa imuhang kama. Ikaw rang usa, naghinuktog ka. Murag doon na kay dakong problema. Usa, mao na to. Akong gipakita nimo ang bata. Imo kining gitutukan. Usa, unang higayon nga mituto ka sa atong mga biktima. Ha? Nga naman. May sulti pa ko nimo sinungdan ko nga nung
Gintutukan ako ang bata. Kuan. Husto. Nangutana ka sangan sa bata kung nahibaw ba ko. Maabag gini ang akong batasan. Mangutana ko sangan sa bata nga imong kinidnap. Dili. Unang higayon sab nga nangutana ka sa pangan sa bata. Maunang gisultihan ta ka nga Elizabeth ang pangan sa bata. Kay nakabati man ko sa singgit sa inahan ni ini nga nangita niya. Unsa? Unya, human akong sulti nimo nga mauna ang pangan sa bata, gipalakaw na ko nimo. Ug unsay sunod ka nahitabo? Nawa ka na. Gikontak ka pero dili na ka makontak. Mao nga nagtuo ko nga gusto nimong suluhon ang halin sa bata. Mao pa. Maura ka na'y akong ikasulti nimo. Saman, may lain ka pang tuyo? Kanang Mrs. Grace. Gusto ko makakita ni Ana, Mrs. Grace. Mao ka na ang gusto ko mahitabo. Ikaatubang ko kanang Mrs. Grace. Oy, nayabag ka na? Sa ako nang giingon, nga nasuko og maayo nimo si Mrs. Grace. Kay wa ka na mo pakita pa niya. Mao nga, huwa na sab ko magpakita ni Mrs. Grace tungod nimo. Dili pa miingon man ka nga, dili kaayo mo magkita ni Mrs. Grace? Sa dihang nawa ka, nakunta ko niya. Pero, wa na ko makikita pa niya. Nasuko siya og maayo, kay wa ni mudad adito niya ang bata nga imong gisaad niya. Mao nga nagtuo me nga duna kay laing bayer. Way kalibutan si Mrs. Grace kung hain ang bata o kung giunsa ni nimo. Kinalatabangan paghapon ko nimo sa pagtultol sa bata. Unya, unsa man makakwarta ko ini? Sa ako nang gikaingon. Hatagan ti kasi imong kahago. Tabangi lang kung matultulan ang batang si Elizabeth. Sige. Ako lang suwayan. Paninguha aron nga makakwarta ka. Kung makita na ko ang bata, usabay buhaton ni mo niya. Ang imong trabaho, maor ang pagdumdum sa bata, ay napangutana kung unsaon ako siya. Sige. Akong kuntakon ang uban na tong mga kaila. May laintang mga kaila? Oo, doon na. May mo bang ipaila-ila kung magbalik nila? Ang uban tang kaila nangamatay na. Ang uban na nago. Mga 2 o 3 na lang ang naglatagaw karon sa kadalanan. Pangitaa sila. Makigmeeting ko nila. Sige. Og timan ini. Kung manawag ka, unya dili ako ang mutubag sa akong phone. Ayaw pagtingog. Okay. Sige, magkalakaw ka na. Okay, boss. Asa ka? Kitawag ko niya, boss. Basta na may sunod akong buhaton karon na. Huwag yun kayo naibawan sa Eman. Bahin sa akong pagkakidnapper. Wagi, boss. Way sikreto ng mga kwartuha. Pero di ta mo pagkawa sa paglaom do puldo. Ato ra gyud ning madumduman. Sige, boss. Para yung nagpangita. Do puldo. May miabdi sa pultahan sa ubos. Akong liliyon, boss. Ayaw. Basin og si Salome ka na. Lakaw, tago na lang. Oo, boss. Pangitang pagi nga makagawas kasabay nga di niya makitaan do puldo. Kinsa na nas taas? Kinsa na? O saman? Mutingog ka o magtawag ko pulis? Salome. Niya ka sa bahay, Eman? Dali. Sa kanalis taas. May gitanaw ko sa itong kwarto sa una. Arila ta sa sala pagsulti. May tuyo ko nimo. Okay.
Hello? Ni Luloy. Ay, katuan, dili, Dok. Kapag doon na lang aron madali ta. Ay, katawa lang ay bisig karaan. Lausa ang imong isulti ni Luloy. Ay nas Dorina karon. Ay, Dok, ay kahibulungan. Ay, gikan siya sa gamay bay sa Santo Niño Street. Ay, misud siyang laing bay. Usa? Ay, mauna, Dok. Ay, may isa ka nang nakaparking daan sa bahay nga gisod ni Ma'am Dorina. Kang kinsa ka ng bahay nga iyang gisod. Paghain man ang dapita, ha? Ay, maulang ginadok. Ay, maulang katuhuan nila. Kaya ang bahay nga gisaka ni Ma'am Dorina, ay doon na diha sa inyong bahay. Ay, diha sa ibabaw nga bahin, Dok. Usa? Tinuod ba ka ng gisulti ni mo? Naa sa bahay sa ibabaw si Dorina? Ay, ulang dito. Ay, medyo daan-daan ang bahay, Dok. Medyo daan. O nga, ay dapat kini sa sapa nga sumpay sa diha ba sa loyo sa inyong bahay. Unsa? Oh. Ano ba ang gitutukan ko nimo, Salome? Doon na lang ko'y gustong ipangutanan ni mo, Eman. Sure. Unsa man ha? Unsa may trabaho na ako sa una? Aha, Sa ako pa si Salome. Unsa ako mga kalingawan sa una? negosyante ka. Ha? Mao ka na. Bisan unsa na lang ang imong ibaligya. Gusto ka na kong papahuwayon apan di ka gusto nga magsalig nako. Mao ba? Mao na. Sa dihang wa pa ko makidnap. Unsay akong trabaho? RTW ang imong mga baligya o daghan kag mga suki. May nailan ka ba sa akong mga suki? Kuan, Wa ko na ilhan kay wa ko manghilabot sa imong negosyo. May kaila ba kong Mrs. Grace? Ha? Hinumdumi ko no. Kung may kaila ba kong Mrs. Grace? O kasusyo na ako sa negosyo? Murag nakabati na ko anang maong pangan. Nakahisgot ka na nako anian ha. Pero di ko sigurado. Salome, yun ang lagpugsa ang paghinumdom sa imong mga kaila sa unang panahon. Importante na ako makahinumdom ko nila, Eman. Ano man yun? Tungod kay Kay unsa? gusto ko mahibaw sa tanan ako na himong sa unang panahon. Sa ako pa si Salome. Unsa? Please, Eman. Tabangi kong mahinumdum sa nangagi. Dorina. O gusto kong ikahimamat ka ng Mrs. Grace. Oh. Ayaw ka malaka. Kaya kung hinumduman ang imo mga nakaila o mga suod sa unang panahon. Pero may ipangutana ko nimo. Unsa man ka na? Noy Loloy, ayaw gyud pagbiya diya sa imong himutangan. Susiha gyud kung kinsa tagiya sa laing auto nga nakaparada sa bahay nga gisudlan ni Dorina. Ay, Dok. Ganun gitutukan naman ko ni mo, ha, Eman? Unsa ba nang gusto ni mo ipangutanan ako? Kanang bracelet nga imong gisulop. Nahinumdum ka ba kung diin kadagikan? Ha? Ako naghatag nimo niya ng maong bracelet sa diyang nag-birthday ka, Dorina. Mao ba? Busa, ampingi ka na. Salome, nahinumdum ka ba kung kinsa ang naghatag nimo na maong bracelet? Oo, ano ko mahinumdum. Sa akong pagkamat nunubot. Nanakin yung bracelet sa akong kamot. Oh, mao ba? Nga nanawtana ka? Tungod kay ako ang naghatag kanimo niya ng maong bracelet, Salome. Unsa? Gikan ko sa laing nasod nitong higayon na o birthday nimo.
Mao ka na ang ako regalo para nimo. Oh. Temporagod ka na ba nang luspat ka? Ha? Naglain ba ang pamati mo? Wala ko minumdum nga. Ngay ko ba di naghatag ining maong bracelet, ha? Tod, unsa man ang yawi nga nagbitay? Wa man na diha sa ko paghatag nimo na ng maong bracelet. Ha? Dili ka na kauban na ng maong bitay diha. Lahi ra siya. Tinuod yun siya nga yawi. Ay, tuod. Sa imong hunahuna, praunsa kaha ka ng maong yawi, Salome. Ha? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Virag sa direksyon ni Uji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 17 sa Limbo. O galangas na pud. Wagit. Wag yung nakapait na yung limbis pagbasa tas comment mga ka-listeners. Langasan. Gasit up di ko ganina sa ako ang background. No? Kung gipang sangit ang mga paintings, no? Paintings sa likod para murag mga colorful po na akong likod ba. Ang gibali ba. Parang nice po ang sit up. Sige na lang eh. Ako lang dyan yung kuan ganina. Parang nilot-nilot yung gamay background ba. Apoy color mga ka-listeners. No? Ang gibali akong sit up. No? O ni kang ibisihan ako ganina o panglimpyo. Pang-arrange pa. Mga hinay-hay na ko. Ang gibalhin ng speakers. Bagka ng balita. Kaya kasagaran background ako. Diri mas likod. Diri at ubangan ako. Ang gibalhin dito sa likod para pagnansangan ba. Pangsangit na sa pagnansangan diri. Hapsay na tanawon. Na yung mga kuan. Colorful ng background. No? Pero wag yun yung ma-arrange og maayo. Tuyo po na ako mga listeners para na po ikagian namang ang hangin ba, no? Pusot ang hangin ba? Pusog hangin, ipangtagak yun yung pinting. Mga listeners. Maning siga may noon, biski. Yun sa naman eh. Nagkontrol iya mga listeners, ng siga. Agoy. Yun sa naman eh. Nani. Bis magbasa ko sa comment, araman to. Adira. Parang kini formal mga listeners, no? Kaya nagdibulangas. Adira. Ang una nag-comment mga listeners si Saisi Morales, no? Thank you. Nya upat ka heart. Salamat kay Saisi Morales, no? Sa kanunay pagpaminaw. O guway sa payan yun, no? Salamat po sa imong pagpaminaw kanunay Saisi Morales, no? Si Edwin Pancho, daghana iro bus dyan, daghang yung iro dire, Edwin Pancho, no? Pagting daghana gud. Kung banha ka dyan po, kaya magpa-shoutout. Galangas po mga listeners. Sana ni. So, na-upload agad Edwin Pancho, no? Ang imong gisigig comment nga Limbo. Part 17, no? Ito, naging na-upload. Galangas mga listeners, sa ako na lang eh. Hindi mamalag hilot eh. Dala. Nawa naman, haram to. Nawa man. Ug si Lingil Habman. Thank you kay Sir Hulat yun. Ani imo mga drama sir with tulo ka heart. Salamat. Lingil Habman, no? Nya si ano pala si comment katawa ko nimo diri sa name imo mga ero. Pati emoji og heart, no? Pati emoji katawa. Galuha ang mata. Katawa si Lingil Habman, no? Sa akong mga iro nga
Kakaiba og mga pangalan. Unya galangas at mao gini makalangan ba. Tugon ra ba ko? Wa ko'y tulong duha na ka ning gahapon ganina nakatugod ko tag alas 5 na hapit mga kalisinos, grabe ay alas 5 sa buntag, okay pagtug. Mata alas 9, alas 10, grabe. Kinakapuyan yun. Puwang yun ang tug kanunay mga kalisinos. Unya salamat hilingel habman no, sa imuhang komento no. Unya si Jenny Oliverio nawa na nibalahin na po. Sa naman taon ni. Si makabante mo sa background no. Bangmina kong balita mga kalisinos no. Kay pag mindot po ni maminaw tag balita ba. Nga ni makaidaran mga kalisinos ganahan tag balita. Dara. Jenny Oliverio, thanks po. May isa pa yan, Jenny Oliverio, no? Salamat sa imuhang kanunay nga pagpaminaw. Ang akong paminaw nga balita, imbis ganahan kong DWHP. Problema ni kay di makuha ang DWHP. Imbis mao di akong tuyo ba nga kining katingog nga kining kaputi. Kita na ko niya. Ana muna ang inatag ni Ma'am Life Journey no. Mo-play na siya og CD player ba. Cassette player sad ana sa USB kanang USB og kanang SD card na SD card ba. Problema mga kalisens kadi mako DHP. Pwedeng sayang nga no di mako DHP. Una akong paminaw na lang istasyon kay kining amuha diri sa Bohol. Biskay dool ang Cebu di man makuha mga listeners mo lang ang balita lang sa Bohol ang paminawon. Di ko kapaminaw drama sa DHP sa cellphone ko live streaming sa Facebook. Di man din makuha. Makuha ang DWHP sayang lagi. Balik na mga kalisinus mo, basa ko sa comment kay Nunawa, balhin na formal na. Si Annalyn Samson. Good morning idol, salamat na isumpay ani. Sorry kayo idol, wala jud ko ka-comment atong mga drama nga nangagi. Unsaon busy man good idol, sorry kayo idol. With napulo ka heart. Salamat kayo Annalyn Samson no, sa kanang pagpaminaw. Ug okay ra di ka ka-comment mo kay balo ko busy gid mo. Mawita na nga malipay na lang kog kanang kuan. Maka-upload ko bisag dugay lagi po ko maka-upload pero malipay ako maka-upload ko kay balo ko maura ni inyong lingaw no sa inyong trabaho nga busy kayo. Salamat sa higayon nga maka-comment gyapon ka no Annalyn Samson. Nya nabalhin naman po sara man to. Dara. Salamat kay Annalyn Samson no sa kanang pagpaminaw. Ug si RG Tantoy, ibalik na ang Happy Ducky Duck Idol Jankin Anota. Puhon ato bining ibalik ato ni sumpayan gid puhon mga kalisteners no. Sa akong magudyawa pa magud mahumag sa lida. Murag ni akong gihuwat ba. Sa una lang ni no. Dugay na ba ni no, wa pa nato masumpayan. Maikot ko mo upload ani kay gihangyo mo ta sa una ni. Kasi sige pa-delete na noon mahamay kong kabalakan ba og ba tuman ko ba. Si Rico Riniga Doloroya, salamat sir dyan sa part 16 sa Limbo. With tulo ka heart ug tulo ka like. Salamat kay Rico Riniga Doloroya no, sa imong kanunay pagpaminaw. Si Jing, uy, salamat sa idol dyan. Salamat sa part 16 ng drama ha. Salamat po ni mo Jing no. Part 17 na gitaro no. Si Saisi Morales, thank you so much idol. Amping tanan, with upat heart. Salamat po ni mo Saisi Morales no, amping sad no. Ug si iMemes YouTube, 5 ka heart no. Salamat iMemes YouTube. Si Marlon Suko, salamat idol sa imong drama. With duha ka emoji nga nagpahiyom nga namula. Salamat kayo Marlon Suko no. Si Gisa Anura, laban lang Sir Jan.
kauban jud nas atong pagpakabuhi diri sa kalibutan. With duha ka heart, laban lang nga sign og pahiyom nga emoji, no? Salamat kayo Gisa Anora, no? Sara to nawa na. Balhin pud. Sana ni dara. Salamat kay Gisa Anora, no? Nya si Lingil Habman, thank you sir. With prayer og tulo ka heart. Salamat po nimo Lingil Habman, no? Nya si Chisana Quino, salamat sa pag-upload with emoji nga nagpahiyom nga namula. Salamat kay Chisana Quino, no? Si Badiday, wow, na jud shout out loads diri sa Riyadh, Saudi. Shout out nimo Badiday, no, di sa Riyadh, Saudi. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw, no? Kung si Everfreeze, naglangas na, asa na ni? Muni nagadangat ani, naglangas na. Narat nawa na. Mo gini problema na. Naraman to, adara. Mayo unta idol ang pobre milyonaryo masumpayan kay team attorney jud mi maayo unta matagaan ni writer og higayon na masumpayan with emoji nga nagpahiyom nga namula. Mo lagi unta no? Grabe yung tagilahap ang butangan og part kuan ba? Part 2. Aron may buwan na to sa istorya dagan sa istorya pa no. Na ang writer sa jay makabuot ana no. Ang ilahang imuan og ikaduhang yugto. Salamat sa imong komento, no? Kanang Everfresh. Nya si Ib Pancho. Kini boss dyan, kay nindot na jud ni with heart. Salamat po nimo Ib Pancho, no? Sa imong kanunay nga pagpaabot no ning limbo nga drama. Si Kitpi Garcia, salamat kay Lord sa kanunay nimong pag-upload og mga drama. May emoji nga nagpahiyom nga namula. Salamat po nimo Kitpi Garcia, no? Sa imong walay puas nga pagpaminaw, no? Sukar pa sa una, no? Salamat kayo, Kitpi Garcia. Nya si Miko, salamat. Daghang salamat, sir. No, asiram to. Balhin man. Araman to si Miko, comment ni Miko, nawa man. Nara. Salamat, sir. Dog lover, dek sir, nindot gid kaayo kung naiiro kay makawala sa stress. With emoji nga nagpahiyang, mag emoji nga nagngisi, no? Mao gid makalingaw bitaw ko ning iro mga kasinas. Usahay pud makapungot kanangay magsigig saba-saba pero malingaw jud tapos. Makawa pud og laay kakapoy, no? Stress reliever bitaw, no? Makalingaw gid ning iro gid. Makarelate ani kani mga dog lover, no? Pet lover, no? Salamat Miko sa imong komento, no? Nya si Jenny Oliverio. Wow, dali ra lagi ron dual things. Salamat po nimo Jenny Oliverio, no? Nya si Galangas gid sa una ni. Dugay kita mahuman aning sige Galangas ba? Sa una lang ni paghuman og basa ron. Sige magbalhin mga kalisanas. Sa una lang ni. Guy. Asa to dapita. Andara. Si Miko, salamat sir sa sumpay, pamain sa mga dogs. Nasa isayan nga mga itoy o patibok, no? Salamat Miko, no? Dog lover, di si Miko, di. Ngayon na makawala sa kalaay, no? Stress reliever, yun. Nya si Jean Ruiz, okay ra jud madugay aprodol. Mahulat ra jud mi. Salamat kaayo, God bless. With prayer. Duha ka emoji nga nalupad ning heart ug pinahiyom, no? Diyan ay heart nga medyo pution, no? Salamat Jean Ruiz, no? Ako lang yun isulti ning mga comment ninyo, no? Apil yung mga sticker, no? Para di masayang, no? Kay makabaw ko maminaw magid katong mga nag-comment, no? Salamat kayo. Yeah. Jean Ruiz, no? Yeah, si Isim. Si Isim, minaw lang ko idol. Amping per me idol, God bless as always. With heart, duha ka buok.
duha ka flowers nga gumamila o prayer, no? Sign of prayer. Salamat, Ma'am Isim, no? Nya si Angelica Birami, salamat sa sumpay idol. With emoji nga nagpahiyom nga namula. Salamat po nimo Angelica Birami, no? O si ano pala sumpay nagkanindot na good idol. Emoji nga nagngisi o emoji nga nagkatawa nga nanabon sa baba. Salamat Angelica Birami, no? O si Jeffrey Binder. Salamat dol na pa kay comedy drama dol na human-human na nako tanang drama ni mga idol. Na human-human na nako tanang drama ni mga idol ba. Puhon-puhon, no? Pagita ka kung ano. Ang kining munyeka medyo comedy sa naisagol comedy sa ng munyeka nga drama, no? Salamat Jeffrey Binder, no? O si Amor Mio Karin, 5 ka heart, no? Salamat Amor Mio Karin. Si sa Pantas Vlog, thanks idol sa part 16 sa Limbo. Shout out idol. With 4 ka heart, no? Shout out nimo sa Pantas Vlog. Salamat sa imong kanunay pagsunod o paminaw sa mga drama, no? Si Gonzalo Ray Morta. Sa may basa na, sumpay man tanan Gonzalo Ray Morta. Atik-atik sa Binhoro. Bugoy pa ni comment ba. Kanya si salamat Gonzalo, lisod Gonzalo Ray Lori Morta. Si Roldang nindot with heart, no? Puro nindot niya ang comment. Salamat Roldang, no? Sa imong paminaw sa mga drama. Si Darlene Sumagang, sir, ganahan jud ko sa imo vlog kay reliable kaayo. Di jud mi magbitin-bitin paminaw. Kasilag ug ugma ni Veronica, sir. Thanks, God bless with tulo ka heart. Salamat kaayo Darlene Sumagang, no? Di man kompleto akong kopya ning dramahan ning gugma o kasilag ni Veronica. Kay dugay-dugay naman yung dramahan ko. Ako kakuha og kompleto nga episode. No? Pasensya kay Darlene Sumagang, no? Ay pipila na ako episode pero dugay-dugay naman gud layo dugay kay na subayon. Ay ko pasensya Darlene Sumagang, no? Kita ang taglain siguro. Nga drama po ho, no? Ug mao to mga ka-listeners kay nahuman akong basa, no? Thank you so much for watching sa itong vlog, no? For listening sa mga drama. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw, no? Pagpaabot. Bisan malugay-dugay ta. Salamat kayo nga naagyapon mo kanunay nga paabot o kanunay nagsunod o nagpaminaw sa mga drama nga itong i-upload. Salamat kayo yung tanan mga ka-listeners, no? Thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners o God bless atong tanan. Advance. Merry Christmas.